Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan diha? Mag-upload po ta karon og handumanan sa usa ka awit nya ang nagpada sa kaagi karon mauling taga Tagum City. Nya ang atong magtatampo nagdasangan nga Jocelyn. Si Jocelyn ang nagpada. Nya karon mga ka-DJ, di ta maglangan ato nang sugdan ang handumanan sa usa ka awit, ha? Ug salamat kaayo di ay sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ug sa uban pa na kong ipang-upload, salamat kaayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ug hinaot unta nga naata sa maayong panglawas ug kapiskay. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jocelyn. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, gulong ng palad. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano para siyang kaagi karon? May kaning usa ka babae nga taga Tagum City. Ang ito matatampo nagdasingan nga Jocelyn. Ganong kibiyaan man minimo, ma. Ma. Jocelyn, igo na. Wala tayo mahimo. Patay na ang imong ginahan. Ganong namatay man si mama pa. Naanang taas og dugo si mama ni mo. Naabikil na gyud siya og mao'y hinungdan sa iyang kamatayo. Ma! Ma! Unsa pa? Dili na ko makapadayon og eskwela? Oh, nak. Unsaon magod, lisod kayo ta. Unya, naapay mga manghod nimo. Maong ayaw na lang pag-eskwela ha, kay dili na gud nako kaya, nak. Pa! Dili ni mahimo. Kinahanglan nga, mahuman kong eskwela bisag high school lang. Husto. Akong hangyoon si Nino nga ato lang ko puyo sa ila. Oh, way problema, Lin. Sige, ani ka puyo sa amo. Aron magapanayon ko siyong pag-eskwela. Kami na bahala nga mugasto mo. Salamat, Ninong. Tabangi lang mis mga lihok ko nun din sa bahay, ha, day, Jocelyn. O, Ninang. Sige na, palang hindi papa mo nga, ani ka puyo sa amo. Pero, nak, may kugta ni Ninong ni mo, uy. Nagsabot naman gud sila si Ninong ug Ninang pa. Nga, okay ra ko no kung ato ko puyo sa ila. Sila ray mo gasto sa akong pag-eskwela. Nahala. Sige, ikaw ang mag-igo. Pag binuutan ba dito, ha? Opa. Happy na gid ko mahuman og pagpanglimpyo. Nen! Ay, Ninong! Nag-usap pa ba ka niya?
Naglimpyo pa ko, Ninong. Nangi na na, kay maliit kasi yung pag-eskwela. Ay, hapit naman sa kumahuman. Pasag din ang trabaho niya. Ang imong pag-eskwela mo siguro Lin, Ninang, mulakaw sa ako ha. Ikaw lang unay bahala din sa bay. Kamong duha si Ninong ang mulakaw, Ninang? Ako rin mulakaw. Kay hapon pa kumauli. Daghan kayo kog paninglunon, God. Unya, naglain man sa tong lawas ni Ninong ni mo, maong ikaw lang unay bahala din ha? O, Ninang. Ay, salamat. Humanagid din taon ko sa kong trabahoon. Makatog na gid ko. Ninong. Dali rin kong kaniyotay. O, Ninong. Isugo ka, Ninong? Paniya kong haplas akong likod din, kay laing kong paminaw na. Sige, Ninong. Ay, salamat. May nang paminaw ko sa kong lawas na. Okay na ka, Ninong? Okay na ko na. Salamat kayo, ha? Magtuon ako ha, kay exam pa man ako ugma. Sige, Lin. Salamat kayo. Lin, asa ba sininang ni mo? Naigila ka, Ninong. Maningil na sa tingali to? Sama na pa kay buhaton? Huwa na. Human naman ko sa kong trabaho. Ay, nakaisugo, Ninong? Kuan, magpamasahe unta ko ni mo, kay sakit ako likod, ha? Sige, Ninong. Kana. Sindot ta paminaw, no? Okay na ka, Ninong? Nindot kayo paminaw ng paghilot mo sa kong likod. Dali sabi. Ninong, imo mo ko kong ikakos. Kugay na kung gusto kagagsuno ni Molin. Ninong. Pasag nilagos kong buhato ni mo, ha? Ako rin bahala. Wala kimita po ni mo. Ninong. Ay, kapala ka. Huwag may bawi ni. Kita randuan. Silin. Ay, pagilag. Sakit kayo, Ninong, uy. Karon na pirmiro mangkod. Pero madugay, hamaan na ka. Ikaw ginakaunan ako. Ay, kabala ka. Ibito ka na ko pasagdan. Ihatag na ko ulit mo kung usumay kinahanglan mo sa eskwela. Ninong. Makabuang sukalin. Ninong, pila na kayo nga may nahitabo na to. Nahadlok na ko ini kay basig mahibaw si Ninang bahin ani. Ay, kabala ka. Di siya may baho ini. Basta mag-amping lang kita. Dili na ko ganahan ining ako sitwasyon. Permi na lang kong gamiton ni Ninong. Maglisod sa kong palipat kay siya may nagasto na ako. Mag-amping lang yun ko. Hangtod nga mahuman kong eskwela. Muhawa na ka din sa amo. O, Ninang, kay naman naman kong eskwela. Unya naman ko'y kaila nga tuwa sa Davao. Iya kong tabangan nga makasoda yun og trabaho dito. Mayo hinoon. O kung usa gani, mahimo ra kang balik din sa amo, ha, Jocelyn? Ninong. Og salamat kayo ninyong duha ni Nina. Salamat intahon kinakagawas na ko sa mga kamot ni Ninong. Kinahanglan ako magsugod og bago na akong kinabuhi. Hi. Bago ka din eh? Ako rin si Andrew. Jocelyn. I love you, Jocelyn. Andrew. Monay tinod, Lynn.
Saon ako palang pagkakita ni mo. Ganahan na kay ko ni mo. May chance ka ako, Ling? Nga nung mulimod man ko nga, ganahan man sa kuli mo, Andrew. Kung mo, uyab na ta. Oh, Andrew, ako na kang gisukot. Salamat, Ling. Dali aras pa na, no? Walang may bawi, upat ng deta kabuhan. Maugyod. Mura lagwa, no? Mayon, tagdili ka mausab na ko, Andrew. Di na may tabo, Lin. Kay love ta kay ka. Salamat, Andrew. Sa'yo pa mansat kayong ipauli, uy. Anilang una ako mag-standby sa plaza. Ako na lang chatan si Andrew nga ani ko pakuha niya kay day off man niya. Asa man kaning tawhana nga wa magid mo reply? Pauli na lang ko eh. Unsa man kay gibuhat ining Andrew ay nga wa magid mo reply? Oh. Sa gilok eh? Ha? Gilok? Dili. Si Andrew nang naikuyog ka babae. Og sweet tayo sila. Andrew! O sa buti pa sa buti ni, ha? Kuan, Lin, kining... Uyab din mong imong kuyog, di ba? Oo, uyab. Uyab di, nga no di ay. Salbahis ka? Uyab ta niya, nag-uyab pag yung kaglain? Ha? Ayaw nang pakita na ko, ha? Kay buwag na ta! Ayaw na paghilak, dayoy. Gisakitan lang ko sa kibuhat ni Andrew, day. Basig, dili lang ko tingali mo para sa usak-usa. Sige lang, day. Makakita na lagi kag lalaki nga para gini mo. Ha? Afam? O, day. Ako pa ni mo, mangita na lang kag afam. Basin pa di agsurtihon ka. Asa man sa kumangita, anak, day? Na may apps, day, para makakita kag afam. Dali, day, turuan di ka. Hi. Hello. You're so beautiful. Thank you. I'm Steve. And you are? Jocelyn. Oh. I like you, Jocelyn. And I will marry you. Steve. Ako na lang gilingaw ang akong kaugalingon sa pag-chat og mga afam. Aron dili ko mahinumdom sa mga masakit nga nahitabo sa akong kinabuhi. Sa pagkakaroon, padayon pa ang among communication ni Steve. Og nagpaabot na lang ko nga moari siya sa Pilipinas aron makigminyo na ako. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita maghikalang kaagi ni Jocelyn nga taga Tagum City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, gulong ng palad. Ang maong kaagi gibuhatan ng duwas sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.